Yes, Barajaw na adlaw mga Surigao nun. Ani ata live sa kuman sa Surigao City ng mga kagusok no. Ang kapulisan sa Surigao City mga kagusok naglibog sila unsang pagdakop ni Dato adlaw mga kagusok kay nakaparehas ang wayong sa isa mga kagusok. Look alike kuno sa dakpan nila mga kagusok unsaon pagdakop nila, unsaon nila pagpagawa sa isa mga kagusok kay unsaon naman gud nato mga kagusok mga Surigao nun. Kay jari nang bang dakpan ng mga to si Dato adlaw jari pa sa mga kagusok. Paras man sila gud hanggit sa mga lawas mga kagusok og ang wayong mga kagusok og sa mga buhok nila mga kagusok. Pastilan lamang mga Surigao bantay-bantay ka mga kagusok ko kay baka buhi kay si Dato adlaw naay ka parehas diyan wayong mga kagusok. Bantayin ninyo mga God is justice. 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 Ako ang tagay dyan sa lupa. May katungod ko magpadlak sa mga tindahan. Kuya nagbayad sa tax. Kuya nagbayad sa gobyerno. God is justice. God is justice. Ako may katungod mo padlak sa mga lupa na yan nagbayad sa BIR. God is justice. God is justice. God is justice. Matakot man ko. Ako may tao. Ako yung tagila sa gobyerno. Mandakot man ko rin so. God is justice. Ako ang nagbuo ng lupa dito sa katawan sa Surigao nun. God is justice. God is justice. God is justice. God is justice. God is justice.